sinulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahamangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili nga mga apostoles. Verse 3, sulod sa 40 ka adlaw, human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya o nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. 4, ug samtang sa Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulata ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan, nagbunyag pinaagi sa tubig, apan pipila lamang kaadlaw gikan karong higayuna, bunyagan or gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. 6, sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahon na ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila ang mga panahon o mga adlaw nga gitakda nang daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akin ay mahitabo. Verse 8, apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ang Dios nga nasayod sa tanan, nagkontrola sa tanan, ug ikaw ang Ginoo nga diin ang imong presensya naa sa tanang dapit. Salamat Ginoo nga karong gabi huna nag-andam kag mga mensahe para sa matag usa kanamo. Lord, pinaagi sa among mga makatunan, makahibaw kami kung kinsa ka nga naglihok sa among kinabuhi ug makakat-on kami sa pagpaubos. Uban sa tabang sa imong balang espiritu, masabtan namo ang imong mensahe. Og sa gihapon sa tabang sa imong balang espiritu, makaya namo ang pagkinabuhi sa among mga nakatunan. Mauni ang among giampo, gipangayo ug pasalamatan kanamo sa kaalam nga among madawat karon gikan kanimo o Dios sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Ako ning gihisgutan kaganina sa mga estudyante kaning main character in the book of Acts. Ang pinaka persona nga maugayod mga igsoon ang kinatibuk-an nga naglihok diha sa kinabuhi sa mga apostolos, sa mga apostoles sa panahon sa buhat. So, sa gibasa nato karon, ang keyword niya naa sa verse 8. Kanang nag-ingon nga, when the Holy Spirit comes on you, you will receive power. And kung maghisgot ta og illustration ni ini, sa imong panimalay tungod sa imong kadato, pwede kang makapalit og high-tech kaayo nga mga gamit. Nga kanang imo rang isahan sa imong kilay ang imong pultahan mo abli. Tungod sa ka-high-tech, nara nimo abling pultahan. Or nagpakpak nimo, pagpakpak nimo, muabri ang refrigerator. Unya nay robot nga mogawas mag-deliver og bugnaw nga soft drinks. High-tech kaayo ang balay nimo. Naa tanang mahalon nga gamit.
inig absent na gani sa power sa kuryente, bisag unsa ka mahalon ang mga gamit nga naa sa sulod sa imong panimalay, wala na function tanan. Nasabtan na nga illustration. Another is, viral kaayo ning mga expensive nga sakyanan karon. And dili ta makahukom anak, mayon tag, kinaukaw na nila gikas panudlan nas gobyerno, ay na lang kag-apil. So, mahal kaayo ning sakyanan na atoy 47 million or 37 million. Kato nga sakyanan is need gyapon siya og gasolina or krudo. Kung walay krudo, bisag unsa ka mahal ang sakyanan, di gyud nimo mapuslan. Langay mo nimong balay. Di gyud nimo mapuslan. So, sa kinabuhi sa mga Kristohanon, gikan pa sa kinabuhi sa mga apostoles, og sa mga katawhan sa Old Testament, silang tanan naglihok pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Sa gahom sa Diyos. Pinaagi sa Diyos Espiritu, naglihok sila. Ningon dito sa Pedro nga, walay nasuwat. Nga pinaagi ra sa katakos o kaalam sa tao, kundili, sila gidasig sa balaang Espiritu. Inspired by the Holy Spirit nga ilaning isuwat. Dinhi sa Book of Acts, atong gibasa karon ang chapter 1, sulat ni Dr. Luke ngadto kang Theophilos, iyang gihisgutan ang panghitabo human sa Hesukristo na banhaw. Panghitabo nga hapit na bayawon ang atong Ginoo, nga diin may gisulti ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Sa mga apostoles, sa mga nakakita, naka-witness sa iyahang pagkayab ngadto sa langit, pagbalik niya. Ato ra nang usa-usahon. Ato nang usa-usahon mga igsoon. So kaning verse 8, tanaw ha, ingon siya, but ye shall receive power. After that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness unto me both in Jerusalem and in Judea, in Samaria, and in uttermost part of the world, of the earth. Ingon siyang makadawat kamo og gahom. Now, before si Ginoong Hesus nalansang, kay kining chapter 1, naghisgot naman sa pagkabanhaw ni Hesus og kanang mubalik na siya, bayawon na siya. Before ani, sa wala pa siya malansang sa cross, dunay gitawag og upper discourse. Asa ganito na makita sa chapter 13 abot sa 17 sa book of John. Upper discourse. Tawag siya upper kay upper room man to. Dito man sila sa ibabaw naghimo sa katapusang panihapon og dunay gisulti ang atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Ato nang balikan unya. Maari una ta sa Juan kapitulo 14. Juan kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 18. Katuning katapusang panihapon. Juan chapter 14 verse 15 to 18. Muni ang gisulti ni Lord sa iyang mga tinun-an. Basahon ragon nato. Ningon diha mga igsoon sa verse 15. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Because sayon ra lagi isulti ang love. Pero ang buhat maoy magsulti gyud kung tinuod ba na nga gugma. Sige ra kay ingong I love you pero wa gud kay gibuhat. So ningon si Lord, kung nahigugma mo nako, buhata inyong ang akong mga sugo. Muna iyang gisulti. Next, verse 16. Mangayo ako sa amahan og hatagan kamo niya og laing magtatabang. Og hatagan kamo niya og laing magtatabang, or diha ningon diha comforter. Ha? Naay comforter.
aron makiguban kaninyo hangtod sa kahanturan. Kinsa ka nang iyang ipasabot? Naa sa verse 17. Ingon ang verse 17, siya mao ang Espiritu sa kamatuoran, the Holy Spirit. Ang kalibutan dili makadawat, dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Of course, ang mga worldly nga tawo, di ni kaila o di ni kakita sa balaang Espiritu. Dili niya ni masinati, dili niya ni mahimamat. Ningon diha, apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. So, ang trabaho sa balang Espiritu is to indwell. Siya gani ang nagsilyo. For example, palit kag yuta na ay titulo nga imuha gyud na. Ikaw nga pinalit sa dugo ni Kristo dito sa cross, gibayran katanan sa imong mga kasalanan, pagam-an na kay titulo. Ang titulo, ang silyo, nagmatuod nga iya kas Ginoo, ang Holy Spirit. Ningon diha nga nagpuyo sa atoa. And siya ang giingon nga comforter, magtatabang atong ikauban. Muna gisulti niya, gitugon niya siya mga disciple. After ani nga kagabion, gidakop na si Jesus, humani yan dito, nagampo siya sa Getsemani, gidakop na siya, gilansang sa cross og namatay. Human siya namatay, after 3 days, nabanhaw siya og munay ibanghilyo nato. Human siya nabanhaw. Dunay 40 days, nga niingon, nagpadayon siya sa pagwali, may tungod sa gingharian sa Dios. 40 pa to ka adlaw. Sa wala pa siya gibayaw. Og ni anang maong mga adlaw, nahitabo ang gihisgutan ni Lucas sa Buhat Kapitulo 1 nga atong gibasa kaganina. Nasabtan na to? Naatras na kuha na to ang background niya katong gipromise una hangtod nga gihatag. Balikan na nato dito sa Buhat. And hopefully karon masayran gyud nato nganong gikinahanglan gidaytang magpaubos. Ningon diha. No? The former treatise have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach. Ang iyang gisgutan ningon siya, O Theophilo, aginig sumpay sa unang sulat nga akong gihatag nimo. Unsa man to? Katong Gospel of Luke. Motoy unang gihatag ni Theophilus. Ang nagsulat si Luke, igipangalanan niya. Then ang ikaduha niyang suwat nga continuation ato kining Book of Acts. Kay ang iyang unang gisgutan sa una niyang sulat katong Gospel of Luke, work, life and work man to ni Jesus. Trabaho og pagkinabuhi ni Kristo to nga suwat. Og kini the Acts of the Apostles. Ayaw mo ka-mislead kay inig pangutana na ganing kinsa man ang mga main character sa Book of Acts, moingon na dayon tang si Pedro. Si Pablo. But the main character sa Book of Acts is the Holy Spirit. Siya maoy gi-promise. Ningon si Lord, inighawa nako, ayaw kabalaka, kay di mo nako biyaan nga daw tuwapos, makaluluoy, ngaway mahimo, na ako'y ibilin. Ingka na, mao ang balang Espiritu. So, kung ako mulakaw sa laing nasod o niya, dugay ko kayong mauli, moingon ko sa akong anak, for example, okay, mauli ko, balik ko sa katuig pa. Tanan nga imong gikinahanglan ni aani, nga akong ihatag nimo. So, sa tibuok tuig, nadawat niya ang iyang gikinahanglan, gikan ako, hangtod sa akong pagbalik. Ang pangutana, gipasagdan ba nako siya? Wala, tungod kay ako siyang gihatagan sa tanan nga iyang gikinahanglan. Mausab ni ang gibuhat sa atong Ginoo. Nga ningon siya, muadto ako aron mag-andam, pero ayaw mo kaguol. Ayaw mo kaguol. Kay naay ihatag nga comforter.
kauban ninyo, magtatabang ninyo, magtutudlo ninyo, mo-empower ninyo, and that's the Holy Spirit. Nakuha na to? Ang balaang Espiritu. So mauna ning iyang gisgutan dire. Next verse. Ingon siya sa versikulo 2, until the day in which he was taken up, after that he through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles whom he had chosen. Ingon si Teopilo, ingon si Lucas, Teopilo, muni ang iyang gisulti. Og doon na siya'y gisulti sa iyang mga tinunan, sugo sa iyang mga tinunan, warning sa iyang mga tinunan, mao kini. Next verse. Ingon ang verse 3, to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days. Human siyang pagkabanaw, 40 days pa. Unya mo yung kay kag infallible, kana bang dili mabali, dili masayop, dili mausab, dili mapulihan. Ningon siya nga, kining mga kamatuuran nga gipakita, daghang mga kamatuuran nga dili gyud pwedeng masupak. Wag gyud mali. Tinuod gyud ning hitabo, mo na gipasabot ana. Being seen of them 40 days. Nakig-uban nila, makitaan nila, visible gyud. Nga mahikap nila 40 days. Gikan sa iyang pagkabanaw. And speaking of the things pertaining the kingdom of God, padayon pang nagtudlo. Padayon pang nagwali. Next verse. Ingon ang verse 4, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith he, ye have heard of me. Ingon siya nga, ayaw sa mogbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang madawa, nga madawat ninyo ang gisaad. Unsa ganitong gisaad? Gihisgutan niya dito sa John chapter 14. Kadtong magtatabang ang Holy Spirit. Moto'y gipapaabot, huwatan ninyo. Huwatan ninyo, ayaw sa mag-depart. Huwatan ninyo to nga madawat ninyo ang gisaad. Next verse. Verse 5 na ta. Ngayon ang verse 5, for John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Makadawat, ma-emerge mo, mababad mo, ma-empower mo sa balaang espiritu, kay susama nga si John the Baptist, iyang gibaptize sa tubig, kamo usab mabautismuan sa balaang espiritu. The next verse, nangutana sila. Naipangutana diha sa verse 6. Tanaw na to, verse 6 mga igsuon. Ingon diri ang verse 6. Sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus. Ingon sila, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom to Israel? Ingon sila, Lord, mo na ba ni ang panahon nga ang gingharian sa Israel, imo nang ibalik sa mga Israelita? Ano mga disciple, wa paghapon kasabot, nabanhaw na gani siya, no? Ila ragyat gihapon huna-huna nga si Jesus literal nang maghari sa Jerusalem, sa Israel nga nasod, unya kuhaon niya ang Israelite gikan sa pagkailawom sa Roma, og mabuo na pod sila ingon nga gingharian nga ang hari mga Hudiyo og si Jesus maoy hari. I mean, ang gingharian, ang nagdumala na mga Hudiyo, ang hari si Jesus. Muna ilagi apong panghuna-una, munang ningon sila, Ginoo, imo na bang ibalik rong panahon na ang gingharian? Ma-restore na ba? Mahibalik na ba? Because taas na kayong panahon nga nailalom sila sa gahom sa Roma. And ang tubag sa Ginoo nila, dili pa panahon karon. Dili angay ninyong magpakisayod mo ni ana. Di ba? Next verse. Siya nga dili.
kamo angay magpakasayod. He said unto them, it is not for you to know the times or the seasons which the Father had put in His own power. Ang buot gipasabot, ang Dios lang mo'y nagbuot. Dili kamo angay magpakisayod og kanos-a. Dito sa verse 8 ang nindot. Ningon siya, but when ye shall receive power after that the Holy Ghost, the Holy Spirit is come upon you. Makadawat kamo gahom sa diha ng balang espiritu mukunsad na diha kaninyo. And He said, ye shall be witnesses unto me. Ingon si Jesus, both in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. So, ang buot gipasabot ni Ana, nga inig kadawat na ninyo sa balang espiritu, makadawat kamo sa gahom. Unya, mahimo na mong akong magbubuhat. Witness is not just telling the truth. Unsay mo nakita na dungog. But kanang pagkinabuhi nimo nga iyas kabubuton sa Dios, witness man na. Sa may kabubutos Ginoo nimo, kabubutong magsangyaw, witness. Unya, makita nato na. So ayaw sa magbiya, hulatan ni nga gasa. Nga klaro kaayo, nga kung wala ang balang espiritu, bisag magunsa na sila, wala na sila'y mahimo. Sa gikaingon ko na katong mga mahalon kayong mga gamit sulod sa panimalay, pag walay electricity, wato'y pulos. So ang sabi ni Lord ngayon, parang mahimo mo nga mapuslanon gayod sa maong buluhaton, kay magbubuhat man mo diri nako, mo ipasabot ni Lord diha, hulatan ninyo nga madawat ninyo ang Holy Spirit, kihatagan mo niya gahom. And then, mahimo na mo nga witness dinhi sa Judea. Sana, Jerusalem. Ang ilang nahimutangan, ang syudad. Then Judea, it means ang maong south kingdom. And Samaria, apil na ang north, kay capital city man, Samaria. And He said, and to the ends of the earth. It means nga tibuok kalibutan. Mahimo mong akong magbubuhat. Now notice, unsay imong makita diha? Kung naani mo ang Holy Ghost, unsa daw imong madawat? Power. And daghang sa mga Kristohanon wa kasabot og unsa ning power. Abi nila, kining power kanang something like mukuruga, iniginganan ako nimo matumba. Unsa pa na diha? Nakaron ato ning usa-usahon aron gyud ta makasabot og ayo. So iyang gi-empower. Ang next ani nga mga verses, chapter, diha na nahitabo. Nagprayer sila, human nilag ampo mikunsad, ingon ang Bible nga mikunsad ang malang espiritu daw sama sa mga kalayo nga nanugdon nila. Dayong nagsulti sila lahi nga pinulungan. Nga kadtong tuwa sa gawas, nakasabot. Just, naa sila sa gawas, ingon ang uban, nangahubog man tingali ni sila, kaya naglailain man ilang pinulungan. Imagine, puro sila mga Hudiyo. Nagsulti na og Chinese, Korean, Japanese, lailain ang pinulungan. And ang mga neighboring like Arabs countries nga dito po naay mga nakapaminaw dito nga pareha sa ilang pinulungan, nakasabot sila. Na-remember nga kini mga apostoles, wala ni sila nag-eskwela o kanang gitawag diag mga pinulungan anang mga nasura. Ni ining milagruha, direkta gyud nilang nadawat ang gasa sa mga pulong. Ngan kung unsay gasa sa mga pulong nga ilang nadawat, buot gipasabot, mao punang dapita ang ilang adtuon og wali. Imagine na Hudiyo ra nga pinulungan imong naa nimo. Unya muadto ka karon didto sa Roma, muadto ka didto sa Arabia, muadto ka dito. Unya pinulungan nimo Hudiyo, masabtan ka?
That is why nakadawat sila ani. Munang ningod diya nakalain lahi maning speak in tongues ron. Nya ila ra ba nang mangusog yun na sila nga maunay nahitabo sa Acts chapter 1. Before nahitabo ang paghatag sa pinulungan na ay commissioning. Nga manglakaw gyud sila sa pagwali sa maayong balita to the ends of the world. Munang kinahanglan silang hatagan sa maong mga pinulungan. Nakuha na to? Dili ni speak in tongues nga kanang inyong nadunggan karon. Kay ang speak in tongues nga inyong madunggan karon, dili gani na masabtan ni bisag kinsa. Ngutana si estudyante ka ganina, pastor, unsa man na pinulungan nas ubang nasod? Kun dili oy. Walay makasabot ana. Pero kaning gihisgutan sa Acts, pinulungan ni siya sa mga kanasuran. Gani dunay nakasabot nila nga naa sa gawas. Bahala na ng uban o giunsa ni nila basta kay padayon na lang humana ni nga pulong sa Ginoo rong gabihon na aron ka makasabot. So nadawat nila to. Human nila to nadawat ni sunod dayon ang gitawag og spirit-filled preaching ni Peter. Nga dunay 3,000 kabuok nagpabaptize sa usa lang kawali. Dire magsige tagwali o niya, usa makapabaptize ka, di pa ko ready. Usa man ready-readyhan pa nimo? Di pa ko andam. Usa pa, napay kay andam mo nun? Sa magpagwapa pa, magparibang? Usa man di ay pangandaman na. So, and after ato naablihan dayon, si Peter nag-una, pag-abot sa chapter 9, gitawag niya si Pablo. Si Pablo na po'y gitawag. And in fact, si Pablo gyud maoy naabot og Roma. Si Pedro maoy pinakauna nga ambot lang. Basahin mo ng Galacia mga igsoon. Imo jo makita ang trabahong Pablo. Narapasangilala si Peter lagi si Peter, mga si Peter amo ang giingnan nga diha nimo tukuron ng iglesia. Magkulang po kas pagtuon, ana ra po ka bitaw, mao gyud. Mao gyud. Uyon na po ka kay magkulang mas pagtuon. So subayon na nimo ang kinatibuk-an sa Book of Acts, perting daghana kaayo ang mga nanghitabong katingalahan. Dito palang daan sa bakol, dito sa templo ni Tindog, katong si Eutico nga nahagbong, patay na, unya, nabuhi, bisan ng ilang mga sinina pa to, mga unsay gipang trapo, nangaayo, ang mga maigo sa ilang anino nga may balatian, nangaayo. Di mo ko, kuyawan ni si Pedro, iya ratong anino ba? Wala gid akong gwiter. Sila na na-highlight. Ang tao na mo'y nahimong main character. Pero kung sabton nimo og ayo para asa man na kung wala gyuning balang espiritu. Sa John 14 gisgutan na gidaan nga ihatag na siya. Ayaw mo kaguol kay di mo biyaang daw way nahot makaluluoy na ay ihatag. And then pag abot sa Acts ayaw mo hawa dinhi gawas kung madawat na ninyo ni. So nadawat nila ang Holy Spirit, silang tanan nakadawat sa balang espiritu og nakaangkon sila gahom. Kining gahom nga gipanghisgutan paminawa ninyo ni. Nagbubo ang balang espiritu og nagkalain-laing gasa, gifts. Diha nimo makita, this is now ang maudjud ni ang gahom sa balang espiritu. Kadtong mga gasa nga iyang gipangbubo. Dili tanan maayo magwalali, dili tanan magtutudlo, dili tanan maayog masakiton, dili tanan makahimo sa paghatag, kahimo sa pag-alagad. Now, paminawan ni og ayo because kung ma-misinterpret man gyud nato ang trabaho sa balang espiritu, ilabi na sa mga panahon
kitaan mo yung kaugalingon nga gifted kaayo ka, mapadaplin na ang buhat sa Dios kay ikaw na'y nahimong main character. So ato ning husayon, ang mga apostoles, o bisan sa nagpadayon na, nga nag-church planting na sila, nag-pioneering na sila, bisan ang mga church nga mga natukod na, empower gyapon sa Holy Spirit, pinaagi sa paghatag og gasa. Munang ningon siya, you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Ephesians chapter 4. Episo kapitulo 4 bersikulo 3 hangtod sa 6. Diha nimo makita mga igsoon ang kagahom nga gihatag sa balaang espiritu. Ephesians chapter 4 verses 3 to 6. Niingon siya. Suwat ni Apostol Pablo ngadto simbahan sa Efeso. Niingon siya, paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Kining unity gift na sa Holy Spirit, empowerment sa Holy Spirit. Kung maghimo tag panaghiusa nga ato-ato ra, bungkag yun ta mga igsoon. So gift gyapon siya, hinatag sa Holy Spirit. Mo nang ingon diha, you will receive power. Ang panaghiusa kagahom sa balang espiritu. Verse 4. May usa lamang kalawas usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom og alang niini gitawag kamo sa Dios. Verse 5. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo og usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios og Amahan sa tanang mga tawo. Siya mao ang labaw sa tanan og nagbuhat pinaagi sa tanan og anaas sa tanan. Verse 7. Sa matag usa kanato gihatagan ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubut-on ni Kristo. Munang ayaw pangutana, ngano man ko nga di ka maong musayaw? Ngano man ko nga dili pareha niya? Naay naani mo nga wala sa uban. Og maunay naani mo karon kay maunay kabubut-on ni Kristo para sa imuha. Nakasinabot ha? Verse 8. Kay nag-ingon ang kasulatan sa pagkayab niya ngadto sa kaytas-an, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. So, kining gasa nga gihatag pinaagi sa balaang espiritu, mauni ang nag-empower. Katubitang niingon si Lord nga you will receive power. So, gitagaan niya ani kadto nga power, the Holy Spirit, naghatag siya gifts. Again, pag moingon gani tag gifts or gasa, gitrabahuan nato ni wala. Gasa gani no, gift. Dili nimo trabahuan, dili nimo paliton, dili nimo bayaran, gift jud siya, gihatag yod siya. Sunod mga igsoon, ingon diha sa 11 to 13. Chapter 4 verse 11 to 13, ingon siya. Unsa man nga mga gasa? Ingon. Ang mga gasa niya mao ang uban iyang gihimong apostoles. Naa? Apostoles, prophets, some prophets, and some evangelists, handsome pastor. And some pastors and teachers. Naay lima diri nga gisgutan nga offices. Gift. So, ang pagpangulo, ang pag-overseer sa usa ka Kristohanon nga katilingban, dapat naagyod na siya nga gifts. Kana nga gifts gihatag sa Holy Spirit aron ka ma-empower. Sabta na to? So, iyan ang gihatag dire. Kamo ba, daghan kayong magsigig pagpakigdebate karon. Nga naman mong gara man mo nga sa Bible, wa may pastor. Pare, may naa. Wa kasabot. Ningon na gani sa 1 Peter, tawgon ka mog balaang nasod.
harianong priesthood. Kingdom of priesthood. Unsa din ang pare, mag-alagad sa Dios. Kanang las muntapad, gaalagad na sa Ginoo wala. Gaalagad. So belong na siya sa kingdom priesthood. Ang atong nailhan rang pare katong gasuot og taas. Pero Bible pasultion ang tanang katawhan sa Dios nga nag-alagad niya. Ang atong naibalaan nga santos katong na-ordain, nangamatay na, gibalaan na sila. But ang sulat ni Apostol Pablo ningon, to the saints of Ephesus, mga buhi ang gisgutan. It means believer, balaan, katawan. Katawan nga gilahi sa Diyos. So, mao ni ang gifts nga iyang gipanghatag. And listen to this. Kini nga maong gasa, iyan ning gipang hatag sa iyahang mga sulugoon pinaagi sa balaang espiritu. Di man sila mahimong effective kung wala ang balaang espiritu. Kay gani ang balaang espiritu gihatag aron maghimo nila, maghatag lag kagahom, they will receive authority and power para makahimo sila. And kini nga gifts dingon siya na ay apostle. Sa may trabaho sa apostle. Evangelist, unsay trabaho sa evangelist. Pastors, unsay trabaho sa pastors. Teachers. Prophets. So lain-lain sila gasa. And you know what? Ayaw ra pud mo ka-pressure. Sama na siya, di man ka maong mutudlo. Dili na iyang gift, naningkamot lang. Salamat na lang yun ka. Salamat dahil kayo, Ter. Mo jud kong gitudluan, bisag kalisod kay dili biya iyang gift. Hindi niya gyud kang gusto gud siya makat-on ka mo nang iya jud kang tudluan. And sa suwat ni Apostle Paul sa ubang kasimbahanan, naapay laing mga gifts nga gihatag ang Holy Spirit. Atuon nato ang 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Verses 4 to 12. 1 Corinthians chapter 12 verses 4 to 12. Ningon ang verse 4. May nagkalenlaing mga hiyas, dira gifts. Apan maurang espirituha ang naghatag niini. Verse 5. May nagkalenlaing paagi sa pag-alagad. Apan maurang Ginooha ang gialagaran. Now, serving. Mo na una, no? Serving. Administration sa King James. Kabalo mo lisod baya gyud kaayo. Nadyo'y mga tao nga gifted gyud ana. Nga inig tungha sa problema, kabalo na dayon sila kung sa ibuhaton. And kita mo, maningkamot patang magkaton, muskwila pata kay aron nga makamautag unsaon nato pag dumala ang pag-alagad. So, gift na siya. So, bisan pa o muingon ka, di ko kaalagad kay. By the way, tinuod baya ni mga igsoon. Kana sila, mga Kristohano na ni sila, pero dian na nato karon nag-fellowship. Praise God kayo. And sa una nilang pagsimba, murag naabot sila, dayon, mauli ra sila. And nagsabot sila nga, mubalik ra gyapon ta ay. Siya ikuga man, kaayo ta dito, uwawa man kay. Nganong naikog sila o nganong nauwaw, kay wala gid sila di ay matagad. Nakahinomdom mo sa atong exercise dire nga inigumag simba, grabe kong ginaksanay. Nag-COVID ra gani, nangabag-o na mo. Ginaksanay, linamanuhay, giyon, pangitaon, gito ngay bag-ong nawong. So ato nang ibalik ng igsuon. And of course, dili na sila mo solti ninyo, kabalo mo mga igsuon, ma-offend po ta. Tinuod ni siya. Unang, salamat ra po ko nga, nakaibawtaan na, kaya ron nga, ma-aware po ta, ma-aware po ang tanan. So, katakos sa pag-alagad. May nga nagani kag pag-alagad, bayaran ni, wala. Gibayaran ni, wala. Wala, serving. Sacrificial siya, kaya wala ko kay bayad, ngayon mo nang gibuhat.
So samot na siguro bayran ka. Si pagyayo, gamayar, gihatag. Gibayran ka ni. Samot na siguro, thank you, huno ka, thank you. Guol kay ka. So, may nakalalaing katako sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang gialagaran. Usara ka Dios ang naghatag sa katako sa pag-alagad. Verse 7. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa o kini alang sa kaayuhan sa tanan. Paminaw ra gud mo ni. Ingon siya nga kining maong gasa nagpailang ang balang espiritu naa ani niya. Naapod ari naani. O kini gamiton sa kaayuhan sa tanan. In other words, ang imo nga gift gamiton para sa tanan. Dili ra para nimo. Asabtan na to? Sakpan na to atong kagalingon na niyo niya. Verse 8. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Mao ni gift of wisdom. Natoy 5 dito sa Episo. Then dire sa atong nasugdan og basag, gasa sa pag-alagad, then gift of serving man to siya, no? Then gift of wisdom, gasa sa kaalam. Sunod, samtang sa uban, naghatag siya og mensahe sa kaybalo. Knowledge. Lain ning wisdom of knowledge. So, ningon pagyud siya, sa usa lamang ka espiritu, verse 9, ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo gift of faith. Ng pastor, di ko pareha niya, nagrabe gyud ang iyang pagtuo. Sagdi lang. Ingon bitaw ang Bible kung doon na kay pagtuo sa mas mustasa, liso. Kay og wala siya, kung dako kayo yung pagtuo, basin ang naani mo, dako kayo nga gugma. Kaya di man pareho tanan. Then, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayog mga masakiton. Gifts of healing by the same Spirit. Mangaway pa dyan ka, kanang inyong pastor, wag yun na'y pagpuasa. Di gud kaayog sakit. Karing among pastor, tudloon ra ng gwiter, mo gawas. Kanang inyong church, ga-compare na. Hello na pa mo? Tanawa na diya nga gasa. Na, onya. Sige, padayon sa ta. Ingon ang verse 10. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Miracles. Lahi itong nag-ayog mga masakiton, lahi po ning kanang nag-perform of miracles. Tudluon ni maning udit, balik sa Pacific. Balik, oy. And, so, paghimog milagro, sunod. Sa laing tawo, gihatag niya ang hiyas sa pagsultig mensahe sa Dios og sa lain pagayod. Naapoy gift of preaching. Pagwali. Sa lain pagayod, ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu, discerning spirit. Kana bang galingkod ka ba? Nay tawong gatudlo, ayay. Kini, dili, gini, gikas, Ginoo. Kaila ka. Ang gawali. Klaro kaayo. Kaalam ni kalibutan. Di gini kaalam sa Ginoo. Discerning spirit, gasa na siya. Hello? Nga kung ato ning hatagan karon og example, naay ni sulod dre, ni wali dre, din pagpauli niya, nitindog ang usang church member nga naay gift of discerning spirits, o ningon siya, mga igsoon, ayaw mong pailad atong nagwali karon. Dili to iya sa Dios. Gift of discerning, mailhan niya. Unsa ni iya ba ni sa Dios or dili kay daghang limbungan. Napa mo? Good night. Then, ningon siya, sa usa ka tawo naghatag siya hiya sa pagsultig lahi nga mga pinulungan. Og sa laing tawo naghatag siya hiya sa pagpasabot sa kahulugan sa maong pinulungan. Gift of thanks.
Then, naapo sa gihatagan sa pag-interpret. Wala ba yato'y panahon pang mo eskwela pa aron magkat-on og pinulungan sa Germany kay mo adto tag Germany aron muwali dito. Matik yun. Gihatagan yun sila. Pero niingon ang verse 11, apan maurang espirituha, the Holy Spirit, ang naghimo ni ining tanan. So kinsa ang main character? Ang Holy Spirit. And tanawa ang mga kasimbahanan karon, gaiyahay nagpalabaw. Spiritual pride. Makakita na gani siya, grabe me. Sila dito, wag yun. Garbo na. Na, ang pangutanan nako, kining nagbanaw og patay, naghimog milagro, og kanang nanilhig sa church, sa matas Ginoo kinsa may labaw nila. The same. Pareho lang. Unsay nagbalik-balik? Same Spirit. The same Spirit. The same Spirit. Maurang Espiritu ang naghatag. Ang Holy Spirit naghatag. Ang Holy Spirit naghatag. Maunang sa kada gasa, gisumpayan dayon nga, mao ang Holy Spirit mo'y naghatag. Kaya arong makasabot ang tanan, nga nakalain man tagasa, gamay or dako, bisag unsa na nga gasa, ang balang Espiritu mo'y naghatag. Ugwa tay ato. So equal ratatanan. Nakuha na ito mga igsoon? Kaming mga magtutudlo sa pulong sa Diyos, singlunon yun meg, magkasayop-sayop meg, di mao among matudlo. Mao na nga sa gasa nga gihatag dire sa Dios sa amoa, amo po na nagiampo, gipaningkamutan, nadibilop sa tabang sa Diyos. Di kaya gifted dito ko. Basta inig tingog anang sounds. Kabalo na ko bisag unsa nga steps. 16 counts na tanan. Inig abot og 16, balik na po nag 1. Pag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nga na ra kay gifted na din na mag-practice. Kabalo mo, kinsa na mga tawhana? Doon ay mga Kristohanon nga na mga igsoon, nagsalig na lang. Wala na tinguha, wala na pagpaningkamot, wala na pagpangandam, wala na pagpakigduol sa Ginoo, wala na pagampo, Lord. Gasalig na lang sa gasa. So, sa resulta, mugarbog yun ang mga tawanan. So, asa na nga verse? Same. Ang Holy Spirit maoy naghatag sa tanan. Padayonon sa nato. Maadtuon na ta sa Romans chapter 12, 6 to 10. Romans chapter 12, second to the last. Romans chapter 12, 6 to 10. Tanawa diha ni unsa. Ningon si Apostle Paul sa iyang suwat ngadto sa taga-Roma. Romans chapter 12 verses 6 to 10 ingon. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. So in other words, na ay mga gift nga sayang, wa magamit. Kay numdum mo atong talents, tagaag 5 talents, tagaag 2, tagaag 1, pero gilubong ra tong wa niya gideposito. Wala niya gipatigayon. So same thing ani, ang Holy Spirit naghatag siya gifts, pero wala gigamit. Ingon siya, ang naikatakos sa pagwali, magwali. Diba? Having the gifts of differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy. According to the proportion of faith. Proportion of faith.
Kung pagpanulti sa pulong sa Dios, then mag-prophecy ka, magsulti ka sa pulong sa Ginoo. Verse 7, kung may katakos kita sa pag-alagad, gift of serving. Ministry ang gibutang diha, or ministry, let us wait on our ministering. Kana bitang word nga let us wait on ministering, kanang wait bitaw. Kuan man na siya kanang matinud-anon or mapailubon nga pag-alagad. No, kung naa ka na nga gift, katakos sa pag-alagad, kinanglang mag-alagad kita, no? Unya, sumpay, kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Verse 8, kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Sa English ane kay exhortation. Unya, sa laing translation, encourage, di ba? Unsay naa diha? Exhortation. So, siya nga naay gift sa pagdasig, sa pag-exhort, sa pag-encourage, kinahanglang mag-encourage siya. And ingon na po siya, he that giveth, let him do it simplicity. Naa di ay po'y gift sa giving. Pastor mo, gunang di ko manggihatagon, kaya wa ko'y gift, anak. Now, makita gyud nimo, kitang tanan mo hatag gyud. Amen. Anay mga silinganan, ay mga or nakay makitaan ba nga kinahanglan nimo tabang or nakay ikahatag, matag jud ka. Nya ma-bless kayo ka kon madiscover nimo nga kaya pala pinagpala ka ni Lord kay ang gift nga naa nimo giving. Dunay mga taong gipadato sa Dios kay naay gasa sa paghatag pero wala nila gamita ilang gasa. Munang mga hakog. Now, daghan kayo ning gasa nga naa dire mga igsoon. Sa to, gift of giving. Sa verse 8. Ningon siya, do it with simplicity. Unsay gipasabot ana? Kanabang nanghatag ka nga, uban ang gugma, nya normal lang. Dili nang manghatag kang ipasigarbo yun mo, mauna yang ako natag. Grabe ko. Pwede naman ka maghatag nga maghilom na ka, wala rin na sayod. Pwede po di mong imnon, di mong gihatagan. Ayaw isumbong ni sa uban ha. Kaya makahibaw ni sila, nga nihatag ko ni mo, muingon na silang, anong ikaw may gitagaan? Kami lagi. No? Kaya usahay kung ganahan kang manghatag, mamakak pa karon ka makahatag. Sa uni mo pagpamakak, ihatag ni divine, kay na ako'y huwam niya. Pero imo na daang giingnas divine. Iagi na lag huwam. Huwam di ay. Bayad di ay ito. Pero actually hatag to, aron lang yun, di mahibawan nga hatag to. Kay kung mahibawan nga hatag to, magkagulihang na. Nga nung siya raman, ako lagi wa. Yan you know what? Daghan na kayo ni gifts, padayon sa ta. Pangutan-a, unya kog unsay pinaka gipangandoy nga gift sa tanan. Unya ha? Sa di pa kumahuman. Unya, ang mangulo kinahanglang magkugi. Daghan kaayo nga ganahang mangulo, ganahang mamanager, ganahang manag-iyag kumpanya, ganahang kang ikaw mo'y labaw, pero di magkugi. Tapulan. Di magkugi. Deningon siya, ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglang magbuhat nga malipayon. Luuya man ni siya o di ay 100. Ipalit ning pagkaon. Pero imong kasing-kasing, ako naman oy walay. Ako naman oy maggamit. Anong nahatag man to nako? Naluoy pero way kalipay di ay sa iyang pagtabang. Now, dire tan-aw nako tanan.
gikan sa Episo 4 hangtod sa 1 Corinthians 12, paingon na gini sa Romans 12, gahisgot og mga gasa. Tan-awa ha? Ang gahom sa balang espiritu mauni, naghatag siya gasa. Ang Holy Spirit naghatag og gasa. Dito sa Episo, apostle, prophet, evangelist, pastor, and teachers. Then, diri sa Corinthians, naghatag siya wisdom, the knowledge, faith, pagtuo, pag-ayog masakiton, paghimog mga milagro, pag-ila sa espiritu, speak in tongues, interpretation of tongues. Diri sa Roma, dunay gasa nga gihatag ang Holy Spirit nga gihisgutan, mao gyapon pag prophecy, serving, pag-alagad or administration or minister, encourage, exhortation, then leadership, leading people, or showing mercy. Then, what else? Giving. Giving. Pangutan-an ako. Unsay pinakagipangandoy sa tanang Kristohanon nga gasa? Kabalo mo? Tanang Kristohanon nangandoy aning gasa sa giving. Lord, mo-support gud ka. Padato ako. Di ba? Pati mga pastor, matintal. Mingon na dahil mga pastor, muundang lang sa ko, manarbaho lang ko, kay ako'y mo-support sa church. Murabag ako. Nabot po ni sa akong una-una. What if manarbaho ko? Unya, mag-support lang ko sa pastor kay niagi mo kong pagpamastor. Kahibaw man dyan kung unsay kinabuhi. Di ba? Tintal na po ka. So, kini mga Kristohanon, maingon dyan sila, gusto dyan ko anang gift nga giving. Pero actually, dili giving ilang gusto. Gusto nilang madato. Excuse ra naman yung giving. Support yun ko, support. Amen, divine. Hello? Amen, ara. Og magpastor si Stephen, mo support po ka. Lain man kag-smile. Balik na lang ko dire. So, kining giving yun. Pingon na yung ba na, teacher, di ko ano Pastor, rosamot. Ayog milagro, adi ta katulog anak. Kanuna yung tag-anak, masakiton. Himog milagro, simbahon tas mga tawa na. Ayaw. Magdala na sila puting manok diri na to. Pag-alagad, kapoy na. May musla na tas mga tao, sige or tagsugo, abi kay mubuhat tayong ta. Sige nga reklamo. Pag may nga ng giving, kana. Mudato lang ko. Ako'y palit og Travis sa church. Kanang mga red, mga blue, labay na. Pero actually, nag-desire sila, ana, dili tungod kay aron gyud nga grabe gyud ang ilang love nga motabang sa buluhaton. But, naay nakasuksok, naay na-appeal sa motibo, naka-envelope, nga kahakog, kaugalingong desire. Lord, bisag 40 iutsura ka-luxurious nga sakyanan, okay na. Diba, gifts? Now, tanang Kristohanon, nangayo og gifts sa Ginoo. Lord, tabangi ko Ginoo, nga inigpatong na ko ning kamuta sa masakiton, maayo siya, mangayo gifts. Lord, dihugi ko nga kanang magwali ko Ginoo, mahagbong sa bangko nang naminaw. Kay natulog di ay. Lord, di ba? Lami kayo ang mga gasa. Tagay ko gasa, Lord, nga kanang mugitar ko, mura ko Bon Jovi. Lord, kanang mugunit, gani ko drum, Ginoo, nga kanang mura ko drummer sa slap shop. Kawa mo kaabot, anak. Kalibutanan man ang nya kita mga tigulang sabaan ta ana. Kakuan mo ana sa pagsulod sa 2000, year 2000.
Nga saba kayo, nga demonic nga sounds. Nga mag-disco. Bunal-bunal, mag-headbang yan sila. Grabe ha kayo. Nga ang drummer mo, unsa pa, daghan kayo dire, nga nangandoy gyud og gifts. Nangandoy gyud og gasa. Caution, warning, badlong, tudlo, paminaw. Daghan sa mga gifted nga nanga impirno. Nganuman, bisan ang espirituhanong kanang mayong kag over self-righteous. Na sa South Korea mga igsuon, ang mga tao human sa gera sa 1950s. Grabing lisura kayo ang Korea. So ang ilang gibuhat matagkadlawon. Saka sila sa bukid, maghilak sila sa Ginoo hangtod musilang ang adlaw. Karon ni number 1 sila sa top sa economy. Nga bisan ang Amerika nang huwam na or niabang na og 10,000 ka bombshell sa South Korea. And even ang plantang gamanan og mga pangdigma nga barko, gusto na nilang adto sa South Korea panggamon. Bisa na nga itong nasod, adto na sa South Korea. Ang North Korea na pobrig ayo. Mao nang gibaligya niya ang iyang 10,000 ka soldier sa Russia. Og ang Russia tungod kay lupig man sila sa Ukraine, sa kanang armed forces, palit sila 10,000 ka sundalo. Mao'y ilang gipasulong. Ni week mag-ayo ang Russia. Sigig ampo ang Korean. Sigig ampo until now. 30 years gikan sa grabing kalisod ni sugod na dayon silag angat. And hangtod karon nagkalinlain na lang dapit ilang adtuan. Daghan na kayo sugba-sugba. Daghan na kayo unsa nang pagkan-anan nila sangyupsal. Daghan na kayo. And strong kayo ang ilang armies because walay mo graduate nila college nga lalaki nga dili mo agi og 2 years nga army personnel. Kita dire makigiras China, mahadlok kanig ROTC. Now listen to this. Kadlawon, daghan kayo. Daghan. Saka na sila dito, ang puloy, gutom tabang Ginoo. Sige ra ginalang gibuhat. Pero nagkagamay. Sa unang bulan, arang daghanang musaka magampo. Sa ikatulong bulan, doon nalay 50 nagampo. Sa ikalimang bulan, doon nalay 5 nagampo. Sa usa ka tuig, doon ay usang ni saka dito, kadlawon. And then gaampo siya. Lord, salamat kayo nga akor, gaya nakapadayon. Wala yun sila. And then nadungog niya ang tingog sa Ginoo. Ayaw palang untag wara ka ni Ari, natulog ra ka. Gingnan siya. Nga naman. Kay ni garbo siya, nga siya ray naka lahutay. Kanang maghuna-huna kang kamera, grabe gid ko, mas labaw ko niya, spiritually mas tubo ko niya, sa pagkatinuod lang, nabulusok na hinuon ka. Kuyaw ning gifts. So, katong illustration ra to ha. Basig makaingon mong gama-gama na pa siya story. Story making. Ha? Illustration lang. Nga wala gay pasigar buhay. Kay ningon ang Bible, ang espiritu nga naghatag niya, mao po ang espiritong naghatag ani, mao po ang espiritong naghatag ani, mao po ang espiritong naghatag ani. So, ang gifts nga niya nato, ang naghatag, ang main character, ang Holy Spirit.
Dili ka ba kaingon, kuyaw kayo si Pedro, kuyaw kayo si Pablo, kuyaw kayo ni siya, kuyaw kayo ni si Harold, kuyaw kayo ni si Montesilio, kuyaw kayo ni si Ulino, kuyaw. Why? Silang tanan wala namang kahit isa or kahit bisag gamay lang kayong mabuhat kung wala ang tabang sa Holy Spirit. Nasabtan na to? Kristohanon man ta, ilhon na to ang main character sa atong pagpangalagad sa Diyos. Sa tanan na to, nga mga gasa nga niya na to. Then ato ning i-invest, ipamuhat, ilihok, i-aplikar. Inig, sugod na nimo diha. Ayaw kag ila nga ikaw na, ilha nga nakabuhat ka ana, because Acts 1 verse 8 nag-ingon, the Holy Spirit will come on you and you will have power. Nakuha na to? So sa pag-witness, dili lang kay nangadtong dangwali ni sila, but all these gifts to the apostles, to the churches, and even to the coming generations. Bubuan sila ani nga kagahom, bubuan sila ni ani nga gasa. And imagine sa church nato, kining mga gasahan na ani. Iningon siya, kana nga gasa, dili para imo, gihatag na sa imo ha, by the grace of the Lord Jesus Christ, aron makapaligon sa tanan. Sibli tampo na nimo. Then iyang gi-explain nga sama sa usa ka lawas, nga dunay dalunggan, dunay mata, dunay ilong, dunay baba. Imagine kuno na. And silang tanan belong sa usa. Ang naan nimo, iya hapod na. Because one body man, tama? Imagine na lang mag-iyahay ta. Or si Lord, usara kagasa ang iyang gihatag. Okay. Kamong tanan magwalali. Kisa lang may maminaw. Magtandianay na noon. Di kamao, mas kamao pa ko niya. Nang garbo na ba? Na-imagine na lang sa, kung ingana ang paagi sa usa kalawas, puro dalunggan. Imong ilong, dalunggan, porma, imong mata, dalunggan, imong lips, doa ka dalunggan, gaabot. So lain-lain ang gasa, lain-lain is lag function, but they are in one body. Naa sila sa usa kalawas. Pag mo function ni sila tanan, ningon siya, to edify the body. Malig-on ang simbahan kung mo function ni tanan. Nga mga gifts. Sad to say, ang nakadawat ni ining maong mga gasa ng garbo. Katong nakadawat o gift of healing, ingnon na dayon nila tong ubang mga churches nga pure wisdom ang ilang gitudlo because they receive the gift of wisdom. Muingon na din sila, wala dia ang Holy Spirit. Kay nag-ingon ng Bible, makabuhat kamog milagro. Ilhanan nga ko'y nagpadala ninyo. Nya sila kay wala ran, sige ra sila winalihay. So ni garbo na siya. Ag katupong na ay gift of wisdom, grabe po na siyang magwali, gyoy, unod. Ni garbo na sad. And ingon si Lord, kung mag-work together ni, mabitaw nang naay mga fellowship ang mga Christian churches, gitawag mo na sila body of Christ with unity in diversity. Nagkaiusa sila bisan sa nagkalain-laing mga gasa nga naa nila. And before ka mo pauli Kristohanon, sultian ng kanako unsa kadelikado ang gifts. Gift of the Spirit. Before ani mo adto na ta sa fruit of the Holy Spirit. Galatians 5:22. So gift of the Spirit and fruit of the Spirit. Galatians 5:22, number 1 ingon siya. But the gift of the Holy Spirit is love, joy, peace, kindness, gentleness. Before gentleness, unsay na diha? Long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, self-control. Mao ni ang fruit. Sa Bisaya pa, ang bunga sa balang espiritu,
kaganiha mga gasa tong atong gisgutan. Amen? Karon aritas bunga. Ang bunga sa balang espiritu, mao ang gugma, mao ang kalipay, mao ang kalinaw, mao ang pagkamainantuson, mao ang pagkaaghop, mao ang pagkamaayo, mao ang pagtuo, mao ang pagpaubos, mao ang pagpugong sa kaugalingon, self-control. Muni ang fruit, siyam ang gimension ani. Now listen to this. Halos tanang Kristohano nag-ampo o gifts. Nag-ampo o gasa. Pero pila ka Kristohanon ang nag-ampo og prutas. Ang sunod nga pangutana mga higsuon kay ang nag-una natong pangutana kinsa ang main character. Sunod nga pangutana kini. Asa may mas importante? Ang gasa sa balang espiritu or ang bunga sa balaang espiritu? Yes. And you know what? Naghatag si Lord ani nga mga gifts, but expected nga na ay bunga. Pero kabalo mo niyon sa ang Bible, ang bunga aslom, kay gitagaan og gifts ng garbo na hinuon. And listen to this. You have the gift of giving, gift of preaching and teaching and prophesying and evangelism, gift of serving and everything. Unsay unang dimension sa fruits? Love. Kadto tanang gasa, kung wala ka nahigugma, samtang nagbuhat ka to nga gasa, walay pulos. Tanan. Ingon ang 1 Corinthians chapter 13. Unsay ang ayan natong makatunan aning pag-expose sa prutas? Ningon si Lord, ay mo kabalaka kay tagaan mo na ako og gasa. Comforter. Siya, mao'y mo puli. Muuban ninyo, mo empower ninyo. Sa John 14. In Acts chapter 1, ingon siya, ayaw sa mugpanglakaw, kadi ba giingnan mo na ako, nga naamoy madawat? Ayaw sa muglakaw. Pabilin sa mo dinhi. And in Acts 1:8, ingon siya, when you receive the Holy Spirit, kung nana ninyo ang balang espiritu, nga gisulti nako didto sa John 14, doon na kamoy makadawat kamo gahom. Og mamuhat mo, mahimo mong witness. Witness, it means mamuhat, magpadayag, magpakita sa buhat sa Diyos. Witness. So pagkunsad, gitagaan silag ng kalain-laing gasa. And unsa kadakong delikado ang gasa? Sa diha nga ang tao wala na nangandoy sa bunga. Kay nalumos nas iyang garbo. Tungod na overwhelmed, nasalabihan, gilapawan sa iyahang kagrabe na kaayog kalipay tungod sa gift nga naa niya. And you know, kining mga taong nagsalig sa gift, di na ni magtuon, dili na ni mo ampo, dili na ni mo duol sa Ginoo, dili na ni magpakitabang sa Dios, wala na ni tanan, nagsalig ra gyud sa gift. Kay dili man ni muduol sa Ginoo, imposible ni silang mamunga. Human ni sila makabuhat pinaagi sa ilang gift. Dili ni sila moingong, Lord, tungod nimo nahimo to. In fact, muadto pa ni sila sa ilang isig ka magtotoo, sa ilang isig katawo, kumusta tong akong pag-perform ganiya? Grabe sayop ko gamay ato, pero okay ra no. Because wala na ni sila nag-desire sa gifts. And then ilan ang giangkon nga sila ang main character. For how many preaching na ang nadungog ninyo dinhi nga walay labaw nato, walay labaw nato. Kini nga ministry dili ni bisan kinsa, dili ni iya ni pastor, ang tag-iya sa atong kinabuhi ang Dios. So unsa man ta, mag-unsa man ta ug unsay na nato dire, gamito nato sa pag-alagad sa Dios, then let's give back all the glory to the Lord. Watay ato. Because
Samtang nagpanaw ang Ginoo, nakakita siya sa fig tree. Gigutom siya og niduol siya kay labong kaayo. Grabe gift, grabe gyud nga gifted kaayo ni. And pagduol niya sa fig tree, ang ingon siya, wa gyud siya nakit-ang bunga. Ingon siya, sukad karon di na makaon imong bunga. Padayon sila sa pagbalik nila, laya na gikan sa udlot, abot gayod sa gamot. Maunay kahimtang sa usa ka Kristiyanong nagsaligra kay naa siya gift, wala na siya ay bunga sa balang espiritu. So ang iyang gift naghimo niyang garbuso kay siya og mibira niya ngadto sa impierno. In fact, tingali ni dawat siya sa Ginoo pero dili seryoso ang iyang pagdawat, dili tinuod ang iyang pagdawat. That is why. Gifted kayo sila. And then nangadto sila ni Lord og niingong ayo. Lord, pasudla kami. Matthew 7:21, 22, 23. Lord, pasudla kami. Gifted kayo sila. Diingon si Lord, kinsa man mo, wa ko kaila kaninyo. And they said, Lord, nagpalayas mig demonyo. Ako'y gadunit atong yuta sa church. Naghatag ko katunga sa akong bandi, gihalad na ako. Nagwali mi sa imong pulong. But ningon si Lord, pahawa mo kay wa ko kaila ninyo. Kaya bless kayo ta nga tagaan tag gifts. Bisag dili pa nimo i-pray tagaay ko ana nga gasa Lord, gihatag na ginangdaan sa Ginoo. Ang uban gani na-develop na gani, gi-develop na. Kaingon kag, uy, di man ko kamaon wala man ko ana nga gasa, pero sa dihang na sige-sige na nimo, uy, na-develop ang maong gifts. Pero pag tan-aw na sa bunga, wala jud. Unang-una, aron ta makakat-on sa pagpaubos mga Kristohanon, mao ni ilha ang main karakter sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Dinhi sa church, ang main karakter ani ang Holy Spirit. Ang Diyos mismo. Sa atong Christian life, sa atong family, dapat ang main karakter, dili ka mayong kag ako'y amahan, ako'y masunod, ako'y inahan, ako. Patay kang bata ka. Dili siya pwede igsoon. Ilho na to nga ang Dios maoy nagatak. Mo bitaw nga gi-explain og ayo sa suwat. Ang nakadawat sa pag-alagad gikan sa maong espiritu nga naghatag. Ang nakadawat niining maong gasa, maong espirituha ang naghatag. Unya ang tanan gamiton para malig-on ang lawas, ang body, ang church. Instead, naghimong nagpagarbo. So all the gifts, naging pastor, naging prophets, naging evangelist, naging teacher, naging apostle, himong nadato gift of giving, mo encourage, mo alagad, na ay leadership. Grabe na gift. Pero walay bunga kay ni garbo. Ang normal nga kinaiyas tawo nga kung makit-an niya iyang kaugalingon nga medyo naasay na angkon nga wala sa uban, mo garbo na dayon. Kristohanon, iyahay tagbadlong sa atong kaugalingon. Amen? Amen? Iyahay tagbadlong. Iyahay gyud tagbadlong mga igsoon. Dili na lang gyud nimo masabtan ang struggle kung kahibaw kang naa kay garbo. Unya makabasa pa jud kag comment dayigon ka sa mga tao, grabe ka. Struggle ka kaayong dango na lang ni. Because kabalo ka unsa ka guilty mga igsuon nga naay garbo, nga naabunuhan, nga nabubuan, nga naatiman, napatubo nga garbo sulod nimo. But ang una nimong mahimo mga igsoon aron mas hatagag kasulbaran kining problemaha nga maoy gipaingnan sa kadaghanan sa mga Kristohanon kini. Number 1, ilha ang Holy Spirit. Ang Dios mismo ilha siya. Nga siya maoy main character.
Imagine na ang nahitabo sa Book of Acts. Without the Holy Spirit, walay ma-record dinhing nahitabo. Sa atong kinabuhi usab, kung kanang nasa imong tupad, gatuo kag naa na dire, karon kung wala ang Holy Spirit, bisan pag imno nimo na ter, kada simba nimo ter, usa ka sakong bugas. Wa na diha, iyarang lawas mo hinaa diha. Pero yung kasing-kasing o gunahuna, wala diha. So, this evening, masabtan nato ni og ayo mga igsoon. The fruit of the Holy Spirit is love. So, ang tanan nimong gasa nga imong i-apply sa paghimaya sa Dios kung naa kay love, pasar. And you know what? Nganong nag-unag yun ang love? Actually, akong nakita ani, punuan ani kining love. Nagsanga lang ni siya kalipay, kay kung na kay gugma na kay kalipay, kung na kay gugma na kay kalinaw, kung na kay gugma, naa kay paglahutay, kung na kay gugma, naa kay kindness. Munang ningon ang Bible, the fruit, balik dito. So, 22. Ningon siya, the fruit. Wala siya ningon, the fruits. Ningon siya, the fruit of the Holy Spirit is love. And ang tanan nimong gasa, nga imong i-apply, naa kay kalipay sa diyang ibuhaton nimo to, nga dunay gugma. And duna kay, naani mo ni, nga mga bunga ni. Sa diyang imo ning buhaton. Mga igsoon nga ang imong gitinguha gugma. Kaya minsan, kapoy kaayo, mag-ampo. Lord, tagay ko aning gasa ha. Kung ikaw ba nakadawat na, magsige pa kag pangayo, kini tanan imuha, nya, sa diyang mangayo ka nako, ang tanan nga akong gihatag nimo, mo pa sigihon imong pangayo nako. The gift was given, nahatag na ang mga gasa. Ang empowerment na hatag na. Ang iampo sa mga Kristohanon, tagay kog bunga, Lord. Amen? Whatever gifts nga naa nato, ilhon nato nga ang balang Espiritu, maugayod ang main character. Maunay, pinaka-angayan gyud mga igsoon. Nga atong mahimo ana. Second, ang imo nga gifts, ilha nga dili imo. Ang naa nimo para sa tanan. Nakuha na to? So nga nung magpili-pili man po kag-alagaran. Pwede di ay remark nga imong ihatod si Jervis, pero si Divine magpahatod, dili nimo ihatod. Nganingon man ang pag-alagad para sa tanan, arong malig-on ang tanan. Naapa mo? And I want everybody nga ang naa nato nga mga gifts atong palambuon aron ta mubunga. Gamito nato aron ta mabungahon mga igsoon. And remember gyud na, balik-balik gyud. Ibutang gyud na sa imong una-una, isulat gyud sa imong kasing-kasing. Ang main character, ang nagpamuhat, ang Dios Espiritu Santo, dili kita. Nasabtan nato mga igsoon. Manindog tang tanan. Sa atong pagbarog, pasimple ba? Sa imong pagbarog, pasimple ragod, ingna si Lord, Lord, pasayloa gyud ko Ginoo. Sakpan gyud ko. Naagyud ko anang problema. Sige mga igsoon, kita tanan sa atong pagpanindog. Kitang tanan, let's close our eyes. Kitang tanan, makigsulti sa Ginoo. Salamat ta. Kita tanan. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat sa mga pulong nga amo karong nadawat. Salamat sa imong mga pagbadlong o mga pagtudlo kanamo. Lord, maayo gyud kaayo ang gasa gihatag nimo, pag-empower nimo sa amoa. With Father God, pasaylua kami. Nga ang maong gasa naghimo hinuon namo nga naggarbo kami. Imbes na gamito namo sa pag-alagad, sa paglig-on sa uban aron kami o Dios mahimong mubunga. We desire and we pray for more gifts
Samtang wala na'y pangandoy, wala na nagampo, nagatinguha sa bunga, Ginoo. Forgive us, Lord. Tabangi kami. Nga sukad karon, maangko na mo ang kasing-kasing nga tinuod nga nag-ila kanimo. Aron kami makakaton sa pagpaubos. Father, walay labaw namo. Bisan unsang gasa. Gasa man nga kanunay nga naa or gasa nga dili makita. Sa pag-alagad sa tago, kaming tanan ilhon namo ang maong mga gasa gihatag sa usa lamang kabalaang espiritu sa pag-empower nimo sa amoa. Hawani Ginoo, hinloi ang among mga kasing-kasing. Nagingon kas imong mga pulong diha sa Juan 13 nga nahinlo kamo pinaagis mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So sa mga nadungog namo karon nga mga pulong nga gikan kanimo diha sa imong balaang kasulatan, naghimo ni namo nga kami makapamalandong and we realize unsa ka delikado, Ginoo, ang pagpagarbo amahan sa bisan unsa nga naa namo. Labaw nga singlunon kung ang naa namo wala namo gipagamit sa purpose nga imo kaming gitawag o Dios. Pasayloa kami, Ginoo. Salamat ning takda sa kagabihon nga dili gyud makawang ang imong direktang pagtudlo, pagpakigsulti sa kada usa namo. Ma-apply namo ni sa among pagkinabuhi. And we will be wise, Lord, sa pagbuhat nga walay pagpasigarbo. Nga kanunay kaming magtan-aw unsay ikaayo diha sa kada usa sa panagtigom, makapalig-on sa among isigkat magtotoo. Because mo ni rason nga gitagaan mo kami sa maong mga gasa. Dalaygon ka, o Ginoo, sa walay katapusan. Dalaygon ka, O Lord. Dalaygon ka, Ginoo. Inihamong pagpasalamat, mga pag-ampo, amo lamang gibalik kanimo, Amahan. In Jesus' name, amen and amen.